Ako si Polito Nongo, taga-Mulong, usa ko ka cacao grower dinhi sa Lapuyang. Ang ako nakatunan sa pagtanom nako ining kakao, gamay ra kay ang ilang natudlo nako kana rang pagdistansya, pag-atiman, pag-abono, dayon kaning pag-cut sa mga supon, nadugangan sa dihang sa agriculture sa Provincial Agriculture Office. Ako si Jalit Sahol, 27 anyos, nagpuyo sa Limunan, San Miguel, Zamboanga del Sur. Usa ako ka agricultural technologist o usa ka cacao pukal sa Provincial Agriculture Office, Province of Zamboanga del Sur. Isip usa ka cacao pukal, isa sa ato ang paningkamutan para sa mga farmers nga mahatagan sila og sakto nga teknolohiya pinaagi sa pagtanom, sa pag-manage sa insect pest og nag-assist pud ta sa marketing sa mga cacao farmers. Importante ang usa ka EAW nga updated sa tanang technology, updated siya sa mga training sa gikandak sa government, labi na gid sa Agricultural Training Institute. Kay dili man nato makita nga ang mga old technology dili na siya applicable karon nga panahon. Kay naa may mga bag-o nga mga research or mga study nga na-approve or na conduct sa mga scientists nga dapat nga sundon or ipalo sa mga mag-uuma nga dapat nga nila nga makatunan gikan sa mga technician. Isa sa ako ang nakatunan sa training gikan sa Agricultural Training Institute ang planting distance nga pinaka-importante gid na sa cacao farming. Then sunod is ang paghatag nato og abono sa ato ang cacao every 3 months or every quarter. Then kung namunga na ang imuhang cacao, productive na ang imuhang cacao, dapat gikan sa January to February or March, dapat nag-conduct na ka og sanitation, pruning sa imuhang cacao, og pagting ulan na mag-apply ka og abono, pagkahuman mag-apply ka og foliar fertilizer para ang imuhang cacao magsugod na siya og pamunga. Next natong gitudlo nga nakatuna nato gikan sa ETI is kanang post-harvest. Dapat nga sakto ang kahinog ang ato ang gi-harvest. Dili nato isagol ang kadtong mga daot nga nabutikol sa good nga beans para dili mo baba ang presyo sa pagbaligya. As an EAW, importante gid nato nga atong tudloan ang mga farmers kung unsa ang atong na-learn gikan sa training sa ETI kay para pod makahibalo sila, makakaton sila sa sakto nga proseso sa pagpanguma. Pasalamat kog dako sa provincial government, labi na sa ato ang Provincial Agriculture Office officer nga si Sir Dante o pinagi usab ni Sir Jalit nga hugihan kayo mo ari diri bisag dili na office hour kanang Sabado sahay Domingo maabot siya diri kumansimba maabot na siya nga may nagtudlo nako sa light pruning, maintenance pruning ug kada na ang general pruning ug kanang pag-spray nga dili permanenteng tambal, puli-puli siya. For example karon nagamit ko insecticide nga way kurat sa sunod wala simbos. Ang fungicide pod mao gihapon puli-puli sila. Dayon ang pag-abono pod kini karon nga dagko na kausara kaduha sa usa ka tuig. Kadtong mga farmers nga lagyo pareha sa District 2 sa like Lapuyan kay Polito Nongo sa ato ang cacao farmers ginakuha gani namo sa opisina gikan sa iyahang farm dalon didto sa processing center dito sa buying station
sa kanyangan ramon magsaysay sa taas nga presyo. So karon kining taas naman ang presyo sa kakawit beans, taas kayo ang impact nga nahatag didto sa atong mga mag-uuma kay naknitaas naman ang ilahang incomes sa mga farmers. Ako i-encourage nga batanon nga dili lang kay magsigilag dula og gadget. Mas importante gid unta kun naay katamnan gamayng luna. Bisag mga 50 ka punuan, dako na kay katabang sa ilaha. So mananom gyud ta og kakao. Para sa akong mga kauban, akong i-challenge nila sa sinugdanan gyud ning kakao. Kapoy gyud kay magatiman ka dayon wa pa kay produkto. Dahil lisod yun. Pero pag magprodukto na ka, diha na ang imong ma-enjoy na kasi imong kaugalingon kay pagtanaw pa lang nimo sa imong tanom, murag malipay na gyud ka. Labon na gyud kon makabaligya na ka kay siyempre ang imong pitaka masudlan naman og makatabang pud sa imong panginahanglanon sa pamilya.